Hi. Kinsa ka? Ko, si Paz. Past? Past as in short for pastor? Dili. Paz lang good. Okay. Kabaw ka sa karon? Um, na ako sa Hotel Dolce. Pero anong walay tao? Walay tao because naka-move on naman sila. Ha? Ang mga tao, naka-move on na sila. While ikaw, naa diri sa gahapon. Wa ko sabot. Ikaw, naa ka diri sa gahapon, nahabilin ka, while everyone else have moved on to the next day. Pwede din na. Dapat dili, but mahitabo jud. Especially if stuck in the past jud ka. So, literal ka nga stuck in the past karon. Let's say nituo ko nimo. Anong namo ko dire? Unsa may last memory nimo dere? Are you enjoying your food? Yeah. Ay! Hinay good. Babe? Will you marry me? Babe, I'm sorry. Please understand. Wa ko sabot. Babe, I love you, pero dili pa ko ready sa ingon anak nga level. I really want to be with you. I really do, pero dili pa gyud ko ready. Sure ka, wala gini mga sugarcoat nga di na gyud ko nimo love. Babe, I love you so much, pero marriage is a big commitment. Lain sa kaayo mo, yes ko, out of kaikog. Ayaw na. Babe, dili pa gyud ko ready. Ayaw na. Ano ko kasabot sa mga pang storya. Kaya nalumos na ko sa Please kauaw. understand. Pain. Akong last memory diri kay Pain. Grabe kayo nga pain. Nya. Anong grabe man kayong pain? Nga wala man kanya buwag eh. Dili raman siya ready, di ba? She was everything that I had left that was holding me together. Daga na kay ko giatubang nga problema sa pamilya, sa trabaho. Siya na lang tatong nabilin nga naghatag na akong happiness in this world full of misery. Pero unsaon taman, she refused to hold my hand for the rest of our lives. Don't you think focus na kayo ka sa rejection? Kaya nag-expect ka nga mo yes jud siya. Kaya nag-agad ka sa imong gusto. Pero wala ka nag-consider sa ihang part. Oo, sakit jud kayo ang rejection. Abigyan ako siya na ako ang forever. Pero di pa day sure. Sakita din if may bawaan nimo nga di pa sure ang tao nimo. Abigyan ako siya na akong future. Fixated sa gid kayo ka sa may tabo sa imong future. Naa jay reason nga dapat di ta makabaw sa tong future.
kay mahadlok man ta. Enjoy sa ang dapat karon. Ayaw palabi pangutana og ngano. Kay you will figure it out all along the way. Kuya, wag gud nimo. Naghanap gud nimo nahibawan sa kabata pa nimo. Bata ra ko tan-awon, pero I am ageless. Hi, Oh, kinsa naman po ni siya? ako si Future. Unya, nagunsa man po ka diri? Nako dere para motabang nimo ug pa-move on. Asa naman tos past? Ayaw na to hunahuna Wala naman siya, ato nakalimtan. Unya, asa man po ko nimo dadon? See? Madlock kas Future. You keep on asking questions without thinking about what you learn. Grabe sad nimo. Di pwede na nagurado lang ko sa kagalingon. Trust the process. Sa pagkatak ng bawat oras ay ikaw ang iniisip-isip ko. Hindi ko mahinto, binti ko ng puso. Ikaw ang pinangarap-ngarap ko simula ng matanda. So, kita na ka sa glimpse mong future. Oo, pero tinuod yun to. Siya yun ang ni-propose na ako. Di ka makatuon, no? Mo bitaw na we just have to trust the process. Puhon, maabot na ng adlaw nga ma-ready na siya. Nawa, sa ka-ready niya siya nagayang ni-ask nimo. Ay, sa kuyawa ani ay. Tinuod yun ni. Nitabo yun ni tanan. Waka ko gadamgo lang. It's up to you if motuo ka. Our futures are always changing. Depende rin na nimo. Tanaw nimo if di ka mo padayon, mahitabo baka to, di ba? Pero di na lang yun ako kaya ang pain. So to end your pain, you will leave pain to everyone you love. Unsa na lang imong pamilya, imong friends. Di ba gipakita naman tika sa imong future. All you have to do is face your life. Pero di ba ni anak ka nga, our futures are always changing? What if napay chance nga mo change to? What if di na po ko niya pilion balik? I don't think kaya pa nako nga ma-face ang kasakit nga padung diri nako. Di ko inana ka strong. Wani mo na na imong iyab. Wa mo siya ningon nga di siya nimo. Di pa lang jud siya ready. Pero nga nung wali ko niya pili aron. Wa niya pilia nga mapugos siya. She still loves you but she's not ready. You think if mawala ka sa kalibutan, matigaan nimo siya chance ma-ready. Daghan pa kayo may tabo sa life. For all the rejections and heartbreaks, you also receive breakthroughs. Give life a chance.